grabe ka pait yun, kahimtang sa una sa El Nino. So inana ka grabe ang init sa una, 7 months. Nya kami mga mag-uuma, ato mga guuma nga naa sa bukid nga wala irrigation. Wala jud. Nga. Ay, isang maulan na umaga. Hi guys, Don Romantico here. Ang doon walang pera, meron lang iyabang. Yeah boy. Isang napakaulan na buntag. Good morning sa tanan. Sabi ko sugay ng ulan guys, gabi pa. Karon hangtod karon. Bundak yapon ang kusog nga ulan na atong oras karon na alas 6:53 na sa buntag. Mayong panikay-sikay aman nasa radyo, di ba? Mayong panikay-sikay sa tuwa mga suking tigpaminaw diha karon sa tuang nagkatagsa-tagsang panimalay. Mayong buntag kaninyong tanan inaot-unta nga naamos maayong panglawas. Lagi sa kinumdum lang sa kalaki sa una. Labi na gyud sa tuang mga kaigsuunan karon nga naa sa ilahang panimalay nga nangandam na aron sa pag-adto silang mga kaumahan maayong buntag kaninyong tanan diya. Og sa tuang kaigsuunan usab diya sa may Turil. Salamat sa inyong pagkaminaw ni Jesse Bernales sa tuang programang RX Patrol. Hangtod alas 9 kita sa buntag mga kaigsunan aron sa pagtuki sa mga isyu nga panghitabo karon sa tuang sulod o gawas sa tuang nasod. Balik ko ninyo mga kaigsunan kini si Jesse. Ay rago. Lala. Sama kanay. Grabe ka ulan nito. Kawan yung gawas Pero padayon nang gyapon tas tuang mga buluhatonan kay wala man gitay. Wa tay mahimo kung ulan, kailangan ginato trabaho kay kay ta. Wow nya tay dil bisag asin na lang. Kung magpatapol-tapol I am fall in love again. Muna guys, grabe yun kanang mga inana gani kanang mga nagkuan ba nag motor. Muna pinaka pait guys basta ting ulan nya nagmotor ka ug na kaya tuan nya kalit na lang og bundak ang ulan. Ya wala pa jud kadala raincoat. So ya kailangan nimong maabot dayon ora-ora dito sa imong kuana, imong atuanan kay nakaginahabol ba. Wala mapugos. Mapugos yung pusing ulan. May inani kay kanwa ni buntag ko man kayo alas 6 pa man. Ikan man silang balay so nakasuot sila raincoat. So nakapangandam. So pahit gapon ngay siyempre. Muhang sapatos, muhang paminaw, tugnaw kayo, lang kay daily duty. Kini may grabe isa sa makatapol sa kuano, tining makatapol sa ato ang mga trabahante ba. Kalit lagulan nga dili pod ulan nga kanang taligsik lang, ambon lang. Inaani kay perti mga tugnaw in taon lami kanina gani dili kay ta ko gusto bangon. Mapugos na lang kag bangon kay hay siyempre. Bisan og inani ang sitwasyon sa tuang panarbaho karon sa mga wala pa nakabalod, ay na lang ninyo kibali kanang ibala. Tokya pero kailangan na mo duty kay kasi di na pod pirmahan natong i-charge sa butag aul. Di na pod pirmahan ang ato ang kuan leave form. So lisod na daghan na kayo kuan. Nagtaas na kayong sugilanon. Kinisod guys, malipay ang mag-uumaan pero mag-uol gyapon. Eh pag nakatanom na ka,
Nya muulan nya kailangan nimo limpisaan tong imuhang uma. Liso juga gumpisa niya, ulan man tugnaw kayo. Pero wala makakatanom, lipay po na sila. Ito ang kaitsuna mag-uuma kay siyempre kailangan og tubig, labi na sa bukid nga walay mga water system dito. Magsalig lang. They only relying on water supply from the natural like ulan. Agilain. Ulan lang yun. Kanumdum ko sa una tong kuyog bukos kong papa dito sa muang uma. Hindi ko na kayo dako ang uma kay gamay ra man magyuta sa bukid. Pero naapoy maakuan, naapoy ma-harvest nga igo-igo pod maluto. Kung na sobra mabaligya. Wala gina relying on lang, kanang sa ulan lang ang among tubig. Kailangan ng taon ng tubig labi na kanang ang imuhang gitanom mabay pagtubo, no? So sa mga mais tanan klase nga tanom labi na wala pagid siya ka gamot kanang bago pa lang tubo pang gina kay gamot nga dit padulong gid sila lom, so mamatay gid na ko ang gian og init. Pila lang ka init, tag 2 ka semana, 3 ka semana, sakit na kay na sa mga mag-uuma guys nga labi nagnakas bukid. Naanon ka sa kuan kana sa sentro sa lungsod nga naay water system like naay mga dam, naay mga irrigation, mas mabuhi pa sila sa mga taga-bukid nga na dito nanginabuhian sa ilahang kaumahan. Labi na katong kinumdum ko to kaunang El Nino hastang paita gyud. Nagsalig na lang gid mi sa kuan. Nagsalig na lang gid mi sa kining hatag sa gobyerno, mga rasyon sa gobyerno kay 7 months to 7 months ang init, street init, walay ulan-ulan. So El Nino sa kuna kung kasi nakahinumdom, comment down below. Grabe guys, sa mga wala kaabot ato, so wala nakahinumdom, naana pero wala kahinumdom. Grabe kapait atong panahon na nga taas kayong init sa mga kuan, sa mga taga-syudad nga nagtrabaho. Ang dili kay sila apektado, ang ilang effect lang para sa ilaha ang katong kainit. Literal nga init ba. Pero dito sa mga mag-uuma, para sa mga sa una, perteng paita jud. Magwantang init pero ang kagutom di gid makaya. Kay wala na may kuan, wala na may mo unsa man itanom na mo nga may lagdoolog sa pa mo ang kuan nga pila pupud ka baklayon, pila pa ka minuto, pila oras para maabot mo sa amo ang liog, liguan lang na ha, liguan na mo nga sapa diya sa kanang Bansalan River. Grabe ka pait gyud kahimtang sa una sa El Nino. So inana ka kuan, inana ka grabe ang init sa una 7 months. Nya kami mga mag-uuma, ato mga guma nga naa sa bukid nga walay irrigation. Wala jud. Nga. So unang bulan okay pa kay di pa mamatay dayon ang imuhang ipang tanom. Pagka ikatulong bulan, okay pa. Wala na. Dili ikaduha, wala na, uga-uga na. Patay nang di nakakatanom na. Kanang gawas lang kung nakatanom na ka na kay natanom na daan nga mais. Pero kung mutanom ka pa lang, ayon na lang pagdahom kay wala, di nabuhi na. Gawas kung ang imuhang yuta, imuhang uma daplin sa sapa kay makatanom jud ka kay imuhang nang bisan lang. Kung kadto dito sa amuang kuan, sa amuang dapit in taon nga sus bungtod pa kaayo na maskin amuang kuan sa una, amuang mga mainom nga tubig, mukabo pa may halos gastuan mo na siya isa ka adlaw para lang makakabo mi og nami mainom sulod sa pipila lang pod ka kuan ka adlaw kay wa may laing magamit. So magkabo mi pila ra may madala na mo ang magkabo mi nya pat ng layo so magkabo mi dinaghan mi nga magkabo para daghan mi nagmadala nga tubig. Grabe na nakapahit sa mga bukid sa una guys kay wadto lang mi dito magkabo sahay dapat tagtulo mi nya magdala mi kabayo makakarga ra pod og tagduha ka container nya daghan mis balay. So 7
kung napang kay baboy, impas. Ihawa na lang jud. Kung ang sitwasyon sa una namo sa una karon reha karon ba nga naay mga binuhing baboy sa tugkaran, ihawa na lang hinayod kay pait kes tubig. Ana, nana siya. So grabe ganda itong El Nino guys sa una. Karon pa ko naka una-una og balik ba nga amo ang konsumo na lang yun. Abtan og 3 ka bulan yellow corn. Kay buo naman lang makaya na paliton. Pero kaya pagpalit kamay pero hangtod pila na lang ka semana. Nya imong amo ang diskarte kay para makasud-an palit mig daghang bulad og ginamos. Unya mo anto yung mga pang subak-subak sa mga gulay kay diskarte ana man lang gina magulay ka og gining ubod sa saging, maggulay ka og gining dabong sa kawayan, gulay ka og say wala gi mga lamas na, maggulay ka og gining butong, kanang butong ba layo na mo nang kuskuson paisan nakasulay gitawon mi ko ana gulay niya. Akong papa kugihan kayo mo wa na may kuan kayo wa na may lagi unay balanghoy medyo ning survive gamay pero di ka kalahot tayo abtan nagkuan may nakatanom ka first month pa lang nakatanom na tubo na siya pero may pagtanom nimo ay napagdahom nga mabuhi siya nga na. So to akong papa kugihan kayo magsuri-suri ning sapa kay mangita lagi ana mga pako labi na kanang manglabami kanang manglabami sa una sa isa ka semana sahay kaduha or kaisa dalaligo laba niya naligo isa ka adlaw na dito sa sapa nya kanang Bansalan River sa una kanang dito sa pinakunahan pa nang niya karon di amin mga manglaba sa una magtapok lang tibok sityo disa madto lang didto sa kung ano shout out sa tanang mga silingan ako sa Bansalan na sa disa di ba mo na enjoy kay mi sa una po no po na marag ganang na kuan ba dito na mi sapa marag pista perwinte labi nag Sabado mo ginating kuan schedule gina Biyernes, Sabado, Domingo pero kasagaran Domingo wala na kaya nagaadtog wala na Sabado jud halos nagtapok gina dito tanan nga ang sapa marag ganang anong pista kita naman dito sanan magsugat kay uli na van wala gyud maghapon jud kay gusto magtagbaw kay sunod semana na for gusto makabalik og sapa makapanglaba makaligo inana ang kuan inana ang sitwasyon grabe gid sa una no sa El Nino. So naay kuan ba naay mga katong siguro mga pangitabo ato sa tuang kalibutan ay sa mensahe para sa tuwa di na to abusuhon ng ato ang environment ng ato ang kalikasan kay pag mo balos sakit gid kay yung balos. So mo to pag abot na bud sa La Nina dili wala kay effect sa kuan sa bukid pero naay mga uban nga mga tanom kay wala man kay baha dito sa bukid ang baha sapa ang baha. So sa mo sa una medyo advantage kay wala man may tubig sa una pero hindi may mahutan ng tubig sa balay kasi magulan. Hinumdum ko sa una na may tangke nga mga usok yung tangke sa una nga maragsin lang nga gilingin nya daggo muna punduhanan na mo sa mo ang tubig sa balay ulan na tubig ulan muna imong ginainom sahay pagkana na mo dito sa paso napay ka ng kiti-kiti gani waya-waya siya ay mo lang po itong hingon itong waya-waya kaloy sa Ginoo hangtod karon lagsik pa mampud mi so ano ba grabe to makatubig lang mi sa una kanang dinaghan kung mag-street og ulan lipay kay mi ana sa una so mo nang katong La Nina
medyo nasa epekto gihapon sa mga mag-uumas bukid lamiha pareha sa mua. Pero nasa mas dako siya og advantage kay di may problema sa tubig. Mo na pinaka problema na mo sa una kanang tubig. Nga madto pa mi og kanang sapa. Kay kanang Bansalan River di mo gina mahubas bisan pag unsa kataas sa init. Kadto lang wala gid siya natarog pud ang iyang kuan ning kibra lang gamay, ning minor lang siya gamay. Pero gamay ra kayo di mo mapansin nga nagkuan kusog gyapon kayo ang iyang agas tubig kanang sapa kanang Bansalan River. So gikan Mount Apo siguro na sinumdan asa ba nagikan basta gikan ang bukid kayo nya diha nang iyang kan sumpay. Pag-abot niya sa Bansalan wala na napod-apod na sa mga irrigation kay daghan mga basakan diha. So mo na isa pod nga nag-supply og tubig sa mga basakan sa Bansalan. Pero diha sa babaw di na siya mahubas. Mo to nga pag panahon sa La Niña nalipay kayo mga taga-bukid nga wagi kanang source sa tubig nga duol ba. Mo na yung problema na mo kayo sa una. Baha lipay kayo na uy taguktok na ang kuan kaya may sapa nga duol sa mua pero matubigan lang pud siya. Matingib matubigan lang pud siya. Matingib ang pangalan sa sa sapa. Matubigan lang siya og ganang muulan. Pero kung may ulan sos ating luya gid ng taon. So pag maulan pod parte mong suga mo baha pod di pod basta-basta maari katabok niya ang baha biya dito sa mua lahi kay sagol patong dagko kayo ma-deform inang kuan basta mabaha lang matingib. Ayan na pag-expect nga kanang imong makit-an karon nga view sa kuan kanang mga bato forma sa bato formation sa bato dito sa pat. Kung pag humanog baha na mao gyapon na kay may lisdan ang ubang mga dagkong bato mga wala. Ang uban nga wala pay batong dagko nanay mga dagko ng bato. Ay, mga bato mga marapod dagkog payag pod. So inana ba mga ma-deform lagi na lagi ang uban mga wala kay mga anod. Pero marapod na siya ang problema di maulan di pod kaka pahimulos sapa kay wa agad si tubig. Anak siya ang kinabuhi sa bukid. So nana ko sa Milan guys kaya lingaw-lingaw nung tamang ulan man. So dire lang ang ato ang sugilanon sa La Niña ug El Niño. Ini yung ang don na walang pera don lang iyabang yeah boy. Ano happy shalala. Nanakos Milan guys, salamat babu.